langit ng Amahan, dili matukib ang mga pulong pasalamat sa mga grasya nga among nadawat nining adlaw gikan kanimo. Salamat Amahan nga gipapuyo mo uban kanamo ang Espiritu Santo sa pag-alagad sa katawhan, sa paghatod sa mga balita, serbisyo publiko ug matulon-anong mga drama. Salamat usab sa mga maayong pulong nga among gilitok, dili lamang sa kamatuoran, apan lakip na ang pag-iya sa among kaigsunan, sa pagbuhat sa mga butang nga sibo sa imong kabubuton. Among pangayoon Amahan, nga unta way kiltuban kining tanang grasya nga among gidawat karon. Natapos kining laing adlaw sa among pag-alagad uban sa imong grasya. Ubani kami sa among pagpahuway nining kabiuna, aron sa amo niyang pagmata, pagapuyan usab namo ang kalibutan sa pag-alagad sa among mga igsuon. Amen. Ikaw nagpaminaw sa Sibianan DYHPEM, usa ka commercial nga Sibianan nga gipanagiya sa Radio Mindanao Network Incorporated, ubos sa pagtugot sa National Telecommunication Commission ug adunay license number BFB 004298. Ang DYHP nagsibya matag adlaw gikan sa alas 4 sa sayong kabuntagon ug adunay kusog nga 10,000 watts ug mabati sa size 12 sa dial sa inyong mga radyo. Ang among buhatan aniya nahimutang sa ground floor Capitol Central Hotel and Suites, Escario Street, corner F. Ramos Extension, Barangay Capitol Site, Ciudad sa Subo. Samtang ang among transmitter nahimutang sa Asinan Seaside, Barangay Basak, San Nicolas, Cebu City. Ang mga kaimalan na ning istasyon DYHP ibintinar ning musulod nga mga lisensyado sa Professional Regulation Commission o sa National Telecommunication Commission. Chief Technician Rubel Buisel, First Class Telephone Operator Nestor Fomicelio, Jesus Menia ug Jerome Yap. Ang sibyaan ng DYHP matapos nausab sa laing adlaw sa pag-alagad kaniyong tanan ug iniusab na mapati ugma sa sayong kabuntagon. Manghigala. Aniya ang atong nasudnong awit. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.